Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, break step, booty clap. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, break step, booty clap. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, ay sumayaw. Mahal ang gasolina, mahal ang gasolina, ay sumayaw. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, ay sumayaw. Mahal ang gasolina, mahal ang gasolina, ay sumayaw. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang Expecto Petroleum! Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, break step, booty clap. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, ay sumayaw. Mahal ang gasolina, mahal ang gasolina, ay sumayaw. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, ay sumayaw. Mahal ang gasolina, mahal ang gasolina, ay sumayaw. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, umabot ng 80. Expecto Petroleum! Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, break step, booty clap. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, ay sumayaw. Mahal ang gasolina, mahal ang gasolina, ay sumayaw. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, ay sumayaw. Mahal ang gasolina, mahal ang gasolina, ay sumayaw. Mahal ang gasolina. Expecto Petroleum! Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, break step, booty clap. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, ay sumayaw. Mahal ang gasolina, mahal ang gasolina, ay sumayaw. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, ay sumayaw. Mahal ang gasolina, mahal ang gasolina, ay sumayaw. Mahal ang gasolina.
petroleum! Mahal ang gasolina, Ginagawa mo? iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina. Mahal ang gasolina. Mahal ang gasolina. Tayo'y sumayaw. Mahal ang gasolina. Mahal ang gasolina. Tayo'y sumayaw. Mahal ang gasolina. Mahal ang gasolina. Expecto petroleum. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina. Tayo'y sumayaw. Mahal ang gasolina. Mahal ang gasolina. Tayo'y sumayaw. Mahal ang gasolina. Iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina. Tayo'y sumayaw. Mahal ang gasolina. Mahal ang gasolina. Tayo'y Expecto petroleum. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina. Tayo'y sumayaw. Mahal ang gasolina. Mahal ang gasolina. Tayo'y sumayaw. Mahal ang gasolina. Iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina. Tayo'y sumayaw. Mahal ang gasolina. Mahal ang gasolina. Tayo'y sumayaw. Mahal ang gasolina. Iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina. Expecto petroleum. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina. Tayo'y sumayaw. Mahal ang gasolina. Mahal ang gasolina. Tayo'y sumayaw. Mahal ang gasolina. Iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina. Tayo'y sumayaw. Mahal ang gasolina. Mahal ang gasolina. Expecto petroleum. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina. Tayo'y sumayaw. Mahal ang gasolina. Mahal ang gasolina. Tayo'y sumayaw. Mahal ang gasolina. Iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina. Tayo'y sumayaw. Mahal ang gasolina. Mahal ang gasolina.
lobot. Mahal ang